Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Mao na ron ang ikasiyam nga adlaw sa atong Misa de Gallio. Kinsa man ninyo dinhi ang naka-perfect ug attend sa Misa de Gallio, taas ang kamot. Wow. Pwede na mo mga matay. Insured na mo dito sa langit uban sa mahal nga Birhen Maria. Mga igsoon, manghinaot kita nga ang gugma nga Dios non muhari na gyud sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing sama sa pagpahari niini sa kasing-kasing ni Maria ug ni San Jose. Atong iampo nga maghigugmaay na gyud ang tanang mga tao, labi ng atong mga leaders sa mga nasod nga nanagubot karon, labi na sabdin his atong nasod. Ang ato sang mga benefactors and donors, iampo nato nga unta hatagan sila sa daghang mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Ginoong Hesus, pagdali o gayaw paglangan aron sa imong pag-abot, mga lipay ang nagsalig sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya sa diha nga nakasukad na si David sa iyang pagkahari ug wala na siya ipasamok sa Ginoo sa iyang mga kaaway nga naglibot kaniya. Giingnan niya si Nathan ang propeta, nakita mo karon nga nagpuyo ako sa palasyo nga Cedro, apan anaa ka ibutang ang sulanan sa kasabutan sa Dios sa usa ka tulda. Ug miingon si Nathan kang David, lakaw, buhata ang imong gitinguha, kay mag-uban kanimo ang Ginoo. Apan niadtong gabiuna, gisultihan si Nathan sa Ginoo, ingna ang akong alagad nga si David, kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimog balay nga akong kapuy-an? Busa karon, sultihi ang akong sulugoon nga si David. Kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Gikuha ko ikaw sa pasibsibanan, gikan sa imong pagkamagbalantay sa karnero, aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan, ang mga Israelita. Naguban ako kanimo sa tanang dapit nga imong giadtuan, ug gibuntog ko ang tanan mong kaaway, hugimuon kong bantugan ang imong ngalan, ingon sa mga ngalan sa mga bantugang tao sa kalibutan. Hatagan kog luna ang akong katawhan, ang mga Israelita, ug papuy-on ko sila didto aron makabaton sila ilang kaugalingong yuta. Dili na sila samukon sa mga taong mapintas, ingon kaniadto, sukad sa panahon nga nagtudlo ako og mga maghuhukom alang sa akong katawhan, ug dili ko na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dugang pa ni ana, ako nag-ingon nga hatagan ko ikaw og mga kaliwat, ug inig kamatay mo, ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan, ug himuon kong hari ang usa sa imong mga anak, ug lig-unon ko ang iyang gingharian. Ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Kung makasala siya, kastiguon ko siya ingon sa buhaton sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak. Ug palungtaron ko ang imong banay ug gingharian hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awiton ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Awiton ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo akong awitan sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamakanunayon. Kay nagingon ka, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Sa langit imong gilig-on
ang imong kamatinud-anon. Awit ko kanunay, ang kaayo sa naghimo ako kasabutan, uban sa akong pinili. Nanumpa ko kang David, akong sulugoon. Hangtod sa kahangturan, ligunon ko ang imong kaliwat. Ug babarugon ko ang imong trono sa tanang kaliwatan. Awiton ko kanunay, ang kaayo sa mingon siya kanako, ikaw ang akong amahan. Akong Diyos, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, patunayon ko ang akong kaluoy alang kanimo. Ug ang akong kasabutan uban kanimo, nagabarog nga maligon. Awiton ko kanunay, ang kaayo sa Ginoo. Karong adlaw maibalo kamo nga moabot ang Ginoo. O gini kabuntag makita ninyo ang iyang himaya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayawan ikaw, O Ginoo. Napuno sa Espiritu Santo ang iyang amahan nga si Zacarias og nanagna, daygo nato ang Ginoo ang Dios sa Israel, kay mianhi siya aron pagtabang sa iyang katawhan ug paghatag kanilag kagawasan. Gipaanhi niya kanato ang usa kagamhanang manluluwas nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Kini maoy iyang giingon kaniadto pinaagi sa iyang mga balaang propeta. Misaad siya sa pagluwas kanato gikan sa atong mga kaaway o gikan sa gahom ni adtong tanan nga nagdumot kanato. Miingon siya nga mupakita siyag kaluoy sa atong mga katigulangan ug mahinomdom sa balaang kasabutan. Misaad siya sa atong amahan nga si Abraham ug nanumpa nga iya kitang luwason gikan sa atong mga kaaway ug mitugot kanato nga mag-alagad kaniya sa walay kahadlok nga mahimong balaan og matarong sa atubangan niya.
Sa tibuok natong kinabuhi, og ikaw, anak ko, tawgon ka nga propeta sa Dios nga labing halangdon, mag-una ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan, sa pagpahibalo sa iyang katawhan nga maluwas sila pinaagi sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Kaya ang atong Dios maluluyon og malumo, siya maoy mopadanag kanato sa banagbanag nga masanagon sa atong kaluwasan ug mobanwag gikan sa langit sa tanang nagpuyo sa mangitngit nga landong sa kamatayon, pag-agak sa atong mga lakang ngadto sa dalan sa kalinaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ka, O Kristo. Kung mahinomduman si Zacarias, amahan ni San Juan nga magbubunyag, iyang gi-question ang anghel. Kadtong pag-ingon sa anghel nga magmabdos ang imong asawa, nya pari man ni siya, kaning pari may maning mo analyze, niingon dayon, di ko mutuo anang imong gisulti kay unsaon ako pagtuo nga tiguang naman may kaayo. Karon na lang hinuon mamabdos nga tiguang na kadtong batanon pa mi wala mamabdos. Kay nagminyo ni sila mga 20 anyos tingali nya kadtong mga panahon na mga 70 na kapin ilang edad. So mga 50 na katuig nga wa sila'y anak nya karon pa mo ingong anghel magmabdos ang imong asawa wa siya mutuo. Naamang siya. Kay ang nigawas sa iyang bakba mauman ang pag-question, pag-analyze sa kabubuton sa Ginoo. Kamo sa may gigamitan ninyo sa inyong bakba karon, pagdaig sa Ginoo o pag-question sa Ginoo? Kinsa dinhi ang nagsigig daig sa Ginoo tas ang kamot? Maayo kay jutay ra. So kanang uban kasigi nag-analyze, kasigi question sa Ginoo, labi na inig-ingon sa Ginoo nga ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadtos mga kabos. So good ay yung question, di sa namadaoy, di man sa tingali na mo'y pasabot ana. Kung tamparoson ang imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas, naadayo daghang maingon adi sa naoy against man na sa human right good. No. Sige ka na be. Lingi ay mong tupad. Ing na magsigi kag sugot o magsigi question sa Ginoo. Iya lingi ba? Kanang wa mo lingi mga yawan-on na gina. Sige lingi wa mo lingi. Kanang giingon sa Ginoo pasaylua lang og kapito ang nakasala nimo. Mo question dayon ta mag-abusar sad na. Uy, may sad nang atong patagmon. Kay mag-anad naman lang sad na. Kamong mga ginikanan ayaw gyud palaguta ang inyong mga anak. Mauna na roy role. Uy, di na mahimo mas spoiled ang bata, mas spoiled. Di ba? Uy. Bisan ganig mo ingon ta, bahinig jutay ang simbahan, pamalit mo og slat. Magsige sa ingon, sige naman lang na siya palit og slat. Uy, sige lang yun slat. Kanas father ba, iyang kuan, slat ragid na iya. Ano ba, questiono na to ba, analyson, kaysa mo ingon ta nga, dahigon ang Ginoo, ato ning sundon. Muna si Zacarias, pagkaamgo gyud niya, nga sayop tong iyang gibuhat, sugod sa paghatag og ngan sa bata, iya nagyong gisunod ang Ginoo. Nya pagsunod niya sa Ginoo, naayo dayon ang iyang sakit katong iyang impediment sa pagtabi kay na kuaman siya na amang naayo dayon nakasulti na siya ang iyang gisulti mauna nirong atong gibasa sa ebanghelyo pulos mga pagdaig sa Ginoo. Iya pagyong gipanagna nga ang iyang anak
mag-una sa Ginoo aron andamon ang dalan sa Ginoo. Pasabot gisangyaw na ni Zacarias, dili na ta magsigig question sa Ginoo. Ato hinoong andamon ang iyang agianan, atong ikondisyon ang atong mga kaniba atong katawhan. Kamong mga ginikanan, sunda na ninyo ang inyong mga anak, sultihi nga ang ilang function sa kinabuhi mao ang pagsugot sa Ginoo, dili ang pagsupak-supak sa Ginoo. Kinsa man dinhing ginikanana nga nagsigig yog sultis mga anak nga dong day sunda gyud ang Ginoo. Tasa kamot. Ade usa tinuod na, Brad, imo na mga anak diya. Adik nimo anak. Anak mo, ani? Lagi. Tinuod na iyang gisulti. Sige siyang sulti. Kana, mga buutan kay na sila. Karong taod-taod, suwayg tamparos ng usana. Suwayg tamparos ba? Nya masuko gani, namakak ni siya. Kay ang gisulti gyud sa Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos ramang pikas. Kana dako-dako ra ba naglawas tupad niya. Pakaliti karon iguman misa kana yan ipakita ang panag-inig sa unay sampala dayon. Nya mo taka mga panagpa diya sa awa tudlo ano? Ay lang nang sagpa kay mulago man ludi lang naong. Dai, ludi totoo ba? Ngana kay si Kristo iya raman kunong gipatara ang iyang naong sa luwa og milarot sa iyang bungot. Bitaw kanindot usara ka ginikanan karon ining daghan kay mga taong nanambong ang mo claim nga ako gining gitudloan akong mga anak. Kay kasagaran atong itudlo o mga igsoon ang atong gusto iskwela giday, iskwela gidong. Wa man tay kwarta mga tutas pare. Atong ingnon ang pare nga magpagasto ta. Ayaw, inyo sobra na sa nang inyo. Ang itudlo, sunda ang Ginoo, dili kay mo eskwela. Nga naman, nag-ingon bagon ang Ginoo, pang-eskwela gid mo? Oy, niingon hinon ang Ginoo, kahadlokin ninyo ang Dios, ug sunda siya kanunay. Nya, kinahanglan pa din ang mo eskwela. Si Kristo, wa pa eskwelahan ni Maria, kaya wa man sad sila ika-afford paggasto. Pero grabe ang kahadlok ni Kristo nga musupak sa iyang amahan. Ang tanan niyang gisulti o gibuhat, kabubuton sa amahan. Wa to ka eskwela. Naidaghang naka-eskwela din mao'y nagpangulo anang abortion, mao'y nagpangulo anang mga pills, nagpangulo anang ligasyon, kanang kondom, kanang mga ayude. Mao'y nagpangulo, mga tag-as na grado, apil na ng euthanasia. Mao'y na nagtudlo. Gipangpatay ang gustos Ginoo, nagtudlo anang pa-colors buhok, kis-kis anang kilay, paputi anang naong para sa mga lagom ug naong, nya kadto sa mga putig naong, paitumon sad, tudloan sa na nila ang pagsupak-supak sa kabubutos Ginoo. Nga naman, igo ra man gipa-eskwela sa atong academic nga mga curriculum. Wa man tudloi sa moralidad o sa spirituality nga gipuy-an ni Kristo, gipuy-an ni San Jose, gipuy-an ni Maria. Mura mag-proud kay mga ginikanan nga ni graduate og valedictorian, summa cum laude, top notcher sa board, pero gasigig premarital sex, gasigi og puyo-puyo na nagbuwag na, nag-divorce, na nga broken families. Kay di ka maong mo antos. Di ka maong mo pasaylo, di ka maong magpakamatay para sa iyang isig katao. Lingi ay mong tupad. Nya ingna siya, sugod karon, antoson tika. Sige, ingna, sige na. Tanaw na to kaya ba? Sige, ingna. Sugod karon, antoson tika. Kuwang taani? Mao nang kuwang kay tas pag-antos nga ang dunay mga sakyanan dili mo parking dihas karsada, mo antos og himo og parkingan nga layo sa karsada.
Di ta ka maong muantos nga ato mga balay, labi na na mga tindahan, ipalayo sa kilid sa karsada, aron ang mamalit, dili matapsingan sa mga habal-habal. Di ta ka maong muantos nga kanang washing anang sakyanan, anang mga motor, dili ibutang daplin sa karsada, nga basa kayo ang daan, mapiksan pa ng muagi, peligro pang maslide ang magdaan ng ilang mga motor. Di ta ka maong muantos, ana. Di ta ka maong muantos nga muhatag og maayong agianan sa atong silingan, kuralon gyud nato para dako ang atong nataran sa atong balay, bahala nagtakilid na diyang niagis imong kiliran. Di ta ka maong muantos para sa atong isig katao, ang Ginoo ni anhi aron magantos para nato. Da. Hilom lagi mo. Di man kay mo kamaong muantos, ng mulinya anang lugaw, mo sa liut-ut yun. Hangtod, mga yabo na lang ng lugaw diha. Usik lang noon, niya dera ba mugyaw-yaw, wako kakaos lugaw, giyabo man. Nga naman, gidamagan man. Nga di pag yun kamaong muantos, nga napay naglinya, ayaw tagurhaag kuha. Tinagutlo, tinagurha. Hurot noon. Aday, wasag ko, antosong ko na nato, God. Para gahapon, wa ko katilaw sa lugaw. Sikog suroy-suroy, wa nagilugaw na kung ano man eh. Bitaw ay, wa ko mamuiboy ha. Pero daghan kayong ni antos og palit og slat. Bitaw, ang atong halin sa atong DOPS as of yesterday, niabot nag 15,510 ka slots. Oh, pakpak. Sa ato sang ikhak, kaning edad ko halad alang sa kabos, nahalina na tag 13,085 slots. Oh, pakpak. Pamati na ko ani, Kotob 31, December 31, murag mahurot gining 6,950 na lang ka slot, no? Tag 100 raman ni per slot. Basin pa deg. Mahurot na ni. Kay daghang mo antos. Nya, ika-26, karong Lunes, mo distribute na ta sa mga bugas o mga noodles o sardinas nga atong ihatag sa atong mga kabos nga mga kaigsuunan. Mga 3,000 kapamilya ang atong hatagan. So, salamat kaayo ninyong ni Antos. Kamong way antos-antos, peligro mong maimperno. Sige, lingiyay mong tupad. Apil ng bata. Ing na nakapalit na ka og slot. Ing na ayaw gyud tapusan ning tuiga nga di ka kapalit. Ako touch kay kustanan na ako'y gimisahan karon nga mag Christmas party. Daghan na mabutan ni akong tingog nga murag ni unload kay nganang street gyud ba kay mag Christmas party. Nalipay ko kay nakasabot na gid sila sa akong kasing-kasing, bahalag way stipend basta naalay slot. No na mag-alain sila, pader, imo ning stipend, kani pader, amo ning gikolekta para sa slot. Nako, oy, malangit na mong tanan. Pwede na mo mga matay. Ito, kanang nalipay ko ba? Ingon ana, kaysa kanang muralagwa ba? Katawanan mo kay takaron kay na way kwarta. Nawa ha? Way kwarta. Unya, kusog ayo mo patad anang swertres. Way kwarta. Unya, kusog kay mo adtos tarian. Kung ang sibot mo isuroy, way kwarta. Pero kana gani mo isinggit ang ujis, gisti, ujis, ipanglabay lang ang hasta gani tag 1,000. Dinhi, pulos mga lata ang ibutang. Ang mga tuskig, to as parlor, to as malls, to as sa tarian. Usahay ko kanang 500, kumuton, ilabay nga to sa roydahan, adto in town muhuyatid ang kwarta sa roydahan. Kaya kanang kwarta, gimo ng kumuton, kanang bago, muhuyatid ba na, mubalik mo nag-ana. Dinhi, sus, bisag imo pang bitbiton, digin muhuyatid, piloy, yan. Baho pag yung kayo. Gimo yung mga batasan. Ang kanang mga kuan ba, ang Ginoo ba yan naghatag nato tanan, matod pa ni propeta, matod man ni Zacarias ba, iyang gideklarar, ang Ginoo mo'y naghatag kanato sa tanan,
gikan sa laing kaliwatan ngadto sa sunod nga mga kaliwatan, siya nag-atima nato. Mao man bitaw sa unang pagbasa, niingon si David, gusto na kong himuag templo ang Ginoo, kay ako nagpuyo nining nindot kaing palasyo, ang Ginoo na aras tolda. Ni pahinomdom ang Ginoo, David hinomdomi, kinsay gahimo nimong hari, ako mo'y gahimo nimong hari, ako ang tibuok kalibutan, nya ikay magplano para nako, ang akong gusto, sunda ang akong plano, dili ang imong plano. Muna, sa pagdaa sa inyong mga anak, kamong magyang ginikanan, pamalandungi yung unsay planos Ginoo. Pamalandungi. Ayaw i-impose ang inyong plano. Hangtod na lang noon, nga purti na niyong isuga, purti na niyong istriktuha, hangtod ma-tortured na lang na emotionally o psychologically ang inyong mga anak tungod kay inyo yung ipatuman ang inyong plano. Please, reflect. Ang planos Ginoo mo'y sundan. Gikan sa pagmabdos, hangtod sa paghatag og ngan, hangtod sa pagpalambo sa inyong mga anak. Kamuno, kamoy nagbuot, kanus amamabdos. Niyag masipyat, i-abort. Hastilan. Arugante kay tastanan, no? Kamo say gabuot, kanus amang anak, o makaanak nagduha, ipaputol na ng palupyan tiyog. Grabihan ninyo, no? Kamoy nagbuot, kanus amang anak, nya gyud o ganahan gyud kanunay, hala saluban anang kondom, suksukan anang ayudi. Grabihan ninyo, no? Mao nay kabubutos Ginoo. Usahay makaapil biya mi anak. Kana bang inyong pagkamasinupakon matakda na lang mi? Ana, una magkuyog ta sa kasakit ug sa kalipay. Sige driha, sige driha. Ana dayon. No. Hangtod magdupa-dupa na lang noomi para nis gatas, para nis diaper, para nis sa tuition fee. O gamay ray kuha, masaputon dayon. Luoy kay ta, mga guba ang atong relasyon, mga guba ang atong mga emotions kung di na ta mosunod sa Ginoo. Mao na si Maria nagsunod sa Ginoo, nanganak og manluluwas. Si Zacarias misunod na sa Ginoo, nanganak og propeta nga labing halangdon nga mao si San Juan Bautista. Nindota, no? Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Sa ari siya, inasugod karon, musunod na gyud ko nimo. Sige na. Inasugod karon, musunod na gyud ko nimo. Pasabot, ang Ginoo makita na nimo anang imong tupad. Nya sunda siya. Kay matod pa ni Kristo, unsay inyong buhaton sa inyong isig katao, labi na gyud labing ubos, mao nay inyong gibuhat nga rikanako. Ana ha? Sige, manindog na ta mga buotan. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Kani sa Kristo yan. Kanampon sa lalang sa Espiritu Santo. Yan ako Maria Magdalene. Sakit sa sugo, Poncio Pilato, lansang sa krus namatay o gilubong. Ikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Insaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, dad-o nato ang tanan natong mga panginahanglan ngadto sa Dios diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria nga mihatag kanato sa kaluwasan. Busa mapaubsanon kitang moingon, Ginoo dali ug ayaw paglangan. Ginoo dali og ayaw paglangan. Nga ang simbahan kanunay andam sa pagdawat sa pagbalik sa manunubos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ug ayaw paglangan. Nga ang tanang katawhan labi na ang nagdumala kanato
maningkamot sa pagkabot sa kalinaw o kahiusa, ilabi na nining panahon sa Pasko sa pagkatao sa atong manunubos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ug ayaw paglangan. Nga andam unta kita kanunay sa pagtabang sa atong mga kaigsuunan nga nanginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ug ayaw paglangan. Nga hikaplagan unta kita sa Dios nga nagtukaw o nagandam sa iyang pag-abot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ug ayaw paglangan. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ug ayaw paglangan. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mamanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ug ayaw paglangan. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghang pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ug ayaw paglangan. Nga ang atong mga igsuong nangamatay, makasudong na sa naong sa batang Hesus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ug ayaw paglangan. O Dios, tabangi kami sa pagtuman sa kabubuton nimo, diha sa paagi nga dawato nimo ang among mga pangamuyo nga malipayon ug mapaubsano namong gihalad pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa iyong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa iyong ngalan, alang sa pagkapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata nga maluluyon o Ginoo ang mga gasa nga gihalad namo kanimo, aron human kami makakalawat niini, mapasaylo kami sa among mga sala ug uban sa putli nga kasing-kasing dawato namo sa buhing pagtuo ang mahimayaong pag-abot sa imong anak. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita, nabag-o kami o Ginoo tungod ni ining imong katingalahang hatag ug sama nga nangandam kami sa pagsaulog sa adlawng natawhan sa imong anak, itugot usab nga madangat namo nga malipayon ang iyang mga ganti nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod. So congratulations ninyong tanan nga nakahuman gyud og simba sa Misa de Gallo. Pakpakan na tog usab ang tanan. Congratulations. Naapatay vigil mass karong gabi, alas 10 sa gabi. Naapatay vigil mass para sa New Year, alas 9 sa gabi, inig ka December 31. Nya sa December 25 o sa sa January 1, Christmas o bagong tuig, kay Domingo man na silang mga adlaw, Sunday mass schedule ang atong schedule dinhi. So salamat sa tanan ngaming tabang nato sukad pa sa unang adlaw sa Misa de Gallo, labi na gyud karon ang atong mga kapulisan, ang atong mga LGUs, atong mga medics, ang atong barangay, mga officials, ang barangay tanods, ang ato dinhing PIMAG, ang atong Eucharistic lay ministers, ang atong mga PYCC, nga mo'y atong mga usherates, ang atong love offering assistants, ang atong mga lectors, salmista, ang ato mga sacristans, mga seminarians, nga niya karon dinhi, nag-alagad nato, ang ato sad nga mga sukom, ato mga IT nga nag-manage sa atong live streaming o sa atong pag-upload sa social media. Ang atong mga paris personnel nga way hapit pahuway sa pag-atiman sa lain-laing mga buluhaton aron malimpyo, hapsay ug husay ang atong simbahan. Ang ato sang choir, labi na karong choir nato karong misaha, ang murag tulom tingali ni kagrupo sila no? Tulo, ang Divine Paraclete, ang Santa Cruz ug ang San Roque nga mga choirs under sa ilang trainer nga wa pa ko kaila. Sa dilang ila-ilaho niya ko nini kay basig mamatay na ni sunod. Pero murag dugay pa ni mamatay kay buutan kayo, layo kay ni sa gikana sa Cebu City nya mo ni ari diri aron mo train og mutabang sa atong choir. Nindot manganta no. Sa una bati ento sila manganta karon nindot. Di nindot kana sila manganta, ni samot karon nga nana sila banggiitang trainer. Unya salamat sa tanan nga mihimo sa formal offerings karon. Pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Jose and Mrs. Anita Mendoza and family. Kanilang tanan atong ihatag ang masipang pakpak. Salamat kayo. Wapay siguro buhi pa mo sunod tuig. No? So karon sad salamat sa atong namalit og slots. Usbon ako ang update sa atong mga slots. Sa DOPS, 15,510 ang atong halin. Tag 1,000 ni. Unya, napay 39,490 slots nga available. Sa ato sang ikhak, special slot for December, na natay halin nga 13,085 slots. Tag 100 ni per slot. Unya, 6,915 slots pa ang available. So inaot unta, mamalit pa mo ani hangtod mahurot. Nya malipay pud ta kay niabot naman tag 15,000 kapin nga halin sa DOPS karong January, makasugod na gid ta sa atong pagtukod sa kumbento. Nya paspasan dayon ninyo paliting na hibiling slots, mahuman ginang kumbento ha. So atong pakpakan ang tanang namalit sa slots. Salamat kayo. Sa akong short catechesis karong misaha, kinilang 1 hour fasting before attending Holy Mass.
Importante kay ng 1 hour fasting sa dili pa magmisa. Muna, usa ka oras sa dili pa ang misa, di na kamukaon, wala na kay buhaton, focus na gyud sa pagpangandam sa misa, aron dili malate. Okay, daghan pa kag kuri-kurion, na malate na ka. So 1 hour fasting, meaning 1 hour before the Mass, magpreparar na ta. Ingon ana gyud ang sakto nga pagsimba. So inaot unta ato nang i-observe. Sige na, manindog na tang tanan. Kay gutom na. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa makausapa, daigo nato ang mahal nga Birhen Maria, pinaagi sa pagsinggit katulo, Viva Birhen Maria. Tanan, Viva Birhen Maria! Viva Birhen Maria! Viva Birhen Maria! Masipang pakpak sa mahal nga Birhen ug sa Ginoo. Salamat kayo.